Agig tubag sa imbitasyon sa DX DC621 RMN Davao sa kahanginan aron mosalmot sa pinasahi nga aktibidad atol sa 65th founding anniversary sa RMN Networks. Nihugop ang mga residenteng nitambong sa entero adlaw nga medical mission gitituluhan nga Mission 2017 handang tumulong sa iyo medical mission nga gipahigayon sa Erico Nograles National High School sa barangay 37-D Trading Boulevard ning Dakbayan. Ning higayuna nidagsang ang buot mo ambit sa nagkadaiyang mga serbisyo publiko sarang gitagana sa Sibyahanan aron ipaabot ang kinasing-kasing nga pagpasalamat niini gumikan sa pagpaminaw nila sa RMN stations. Ilabi na ang RMN DX DC Davao dinhi sa Bagatan. Base sa talaan sa registration kaganina, mo total sa 755 ang nipatimaw. Diin sa maong gidaghanon, 253 kanila ni avail sa free medical check-up, 314 sa free eye check-up, 24 sa minor surgeries, upat sa prenatal services, 60 sa free massage, 100 sa bunot sa ngipon kun tooth extraction ug uban pang panabang sama sa libreng tambal alang sa mga nagpatala. Mapasalamaton ng RMN DX DC Davao ngadto sa tanang aktibong ni partisipar ug ni paambit silang available time sa ilang expertise ug kontribusyon aron mamahimong malampuson ang nasangpit nga major anniversary event sa entero RMN Networks. Kasama mo sa balita kasama Renz Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.